Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Uy! Uy, hala! Si Agapito! Ako sa umon! Agapito! Agapito! Ay, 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 ayaw ko kapyon di! Agapito! Ay! Niya na tas baybayon. Ay, kuyawan ako ganina, uy. Abi na kung kita ng duhang malumos sa Agapito. Nang Basilia, ayaw sulti si Ilala Duluran. Hapit asad ko malumos, ha? Ano man? Na, masukol sa to siya. Unya, ikaw na sa'y awayon na to. Ikay man sa'y basulong. Hala, sige. Aron wala sa'y samok. Salamat ng Basilia. Ala, tadaon naman tong nibiya din ni Resource Obre aron magpalit og sugbaonon. Upo man siya nabalik. Ang iyong pamilya malipayon ka sila pero walang sila kalibutan nga wa pa nabalik sa Obre. Ako ba ka silang sultihan aron dunay mo apas kang Obre sa merkado? Lala, Aw, ngano Agapito? kita kang obre? Ngano man nun ta? Wa mo ko kita niya. Wa mo ko kabantay nga naligo siya. Ay nagsulti mi ganina. Ingon siya nga ganahan ng iyang mama magpapaog sa nugbang baboy. Muadto ko nun sa merkado kay mamalit og sugbaonon. Ah, mao ba Lala? O Agapito, taon naman siya nalakaw. Wa pa mabalik di ay. Wampa. Ako nga paso Lala. Ayaw. Ngano man Lala? Ay wata masuhito yun yung dapita ako. Basig daghang mo bugal-bugal na mo kay... Wara na ako na bugal-bugal sa mga tao nako. Wara na nako. Kay tinuod masan nga batikog naong. Ako raman ang gidawat dugay ra, gidawat naman nako nga batikog naong. Agapito. Nay motor nagpaingon din ni, basig mamasahiro na. Suwayan ako para. Para! Dili day mamasahiro kini lahos man. Mamasahiro ka bay? Sakay ko. Lain. Wa may reply ditso ra magbiya. Naan sa'y paingon nga ni motor. Ako na sang parahon. Para! Grabiha. Huwag magpasakay na ako. Ay pastilan, ginis Agapito. Wag dyan mapungi. Niyapas siya kang Obres Merkado. Ay, aksyon kong kabalakay nila. Apaso na ako sa Agapito, mas Obre. Dili na lang ko magpahibaw nila. Ay, wa man gud ko'y nakitang merkado. Someday dapit ang nindag baboy ug isda, uy. Kutasa na biyag lakaw. Sa kahon para ba ning dana, uy. Obre! Ay, hain naman ka, Obre! Hain naman ka! Ay, salamat kay hinungan ko ninyo, bay. Kutas na kaikog lakaw. Sakay ko, ha? Ihatod ko sa merkado. Sasakay ha? Sasakay! Doris na! Usa? Ang bilay mas pingibag. Dila! Ang bilay na! Natagdayon. Bati man ibay kay gisiyo naman ni bay. Ang bilay na! Saan? Rason pa na. Pusilong na. Niya, dawata. Inyo na ni. Inyo na. Dagan na kapitaw, dagan!
ilan na kong gisundan. Wala ko nila sunda. Ibalik sila sa ilang agi. Bahala lang ni. Pakusgan pala akong pagdagan. Aron magkapangayo ko panabang sa mga tao. Di ba sa mga pulis? Asa dapit ang inyong merkado? Sulahan ako. Tuloy. Salamat. Magaling taga-probinsya ay. Si Maudra itadlaw. Basta si Maudra bang gamiton, no, nagpasabot nga layaw pagyud kayo. Hay, pastilan dolar. Habal. Sa'yo mag-isulti? Habal. Hay! Ay, kag bugal-bugal lido. Tiguang na ko. Sama na kong edad sa imong lola o lolo. O sa'y habal. Bastos ka. Sa paon noon ti ka muhi mo. Huwag kay respeto. Animal. Huwag batasan. Bastos. Uy, tempa. Uy, halala. Matataw ni Honong. Ay, pasilan dolar. Ay, pasilan kaluding nako. Uding ko kasabot siyang gisulti. Ay, gilain akong sabot. Ang buodin niya pasabot nga habal. Musakay ba kuno kos motor kay abal-abal driver siya. Wag ba ako di ay mao'y basta sa ako di ay lain ko gunaw na siyang gisulti. Abal-abal driver di ay to siya. Wag ba Salamat ninyo, sir. Ang ako lang mauli tong ako mga ID o ATM cards. Kaya di ba po nila magamit? Wa man sila kay bawo sa PIN number adto. Bahala na lang tong kwarta. Salamat kayo ninyo, sir, ha? Gipangita na ko ron nila. Nabalakan na sila na ako ron kung hain ako. Kumpiyansa habi na ako eh. Nakasakay man ninong kong driver nga tulisan. Ay, maglakaw na lang ko. Kutas na kaib dinagan. Ay, ano na ba'y daghang tao ning lugar, ha? Ngutan ako. Busing! Asa dapit ang police station? Kay doon ako ireklamo. Gitulis ko og nakuha nilang akong bag. Saan man ako pagbalik sa resort nga wala man ko'y kwarta nga ipliti paingon dito? Husto. Musakay lang ko pero dili na habal-habal. Kung dili bus na lang. Kana mo agi sa resort na mong istayan. Pero magpakauwaw na lang yung ko ini ba? Muhangyo ko sa driver ingon man sa konduktor nga musakay kog libre. Bahala na lang kini. Kisa dili na ako makabalik dito sa resort. Ditong napita doon sa police station. Na dito ang bus stop. At ako dito magatang. Mauna, gitulis ko og nadagit sa mga tulisan ng akong sling bag nga doon ay suot nga kwarta. Pero gireportan ako ni sa police station. Misaad ang mga pulis nga ila kong tabangan. Og mauli ang ako importanteng mga gamit. Bahala na lang tong kwarta. Makita naman ang kwarta ba? Mao ka. Mao ka. Wa ba ka bupatoon ako? Oh, nang dulor. Nganong gikasabaan man nimo sa agapito? Ngano nang? Niapas mo ko nimo obre kay nabalakan na mas lala dolor nimo nga dugay kang nabalik. Giapas na ko sa agapito, obre, kay nabalaka mapagkuniya nga bugal-bugalan sa mga tao kay... Lastilan ba ni mo? Oy, lalag yun. Sige, balik. Gidawat na nako lala nga bati kog naong. Agapito. Aniya, unsa may resulta sa imong pagsupak nako, ha? Unsa, agapito? Gigi na yun. Gamay gaba. Jijis, imong kagaral. Ngano di ay? Gitulis og tulo ka lalaki nga nagsakay og motor. Unsa? Parehas dita agapito. Gitulis pud ka, obre. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!